lungsod. So magbutang nami o tap-tap sa among ilong ba kay di nami sa lungsod, gikan mi sa bukid, sa kami sa bukid. So di nami sa among mga balay. So hello sa Tagalite. Mo na ni ang akong gipuy-an, bagong gipuy-an karon nga lungsod. Kung makasuroy mo dire, daghan mo ma suroyan sama sa among pag-walking karon. Daghan mga nindot gyud ang Valencia tourist spot na gyud siya. Daghan na gyud siya pools, mga swimming pool or unsa pa diha. Basta daghan dire. Ko. Okay. Fire station. Dayon kani siya. Ilahang anak-ana no. Kisay mabuntis diha. Okay nara. Okay. So nami Valencia. Taga Valencia na gyud ko. So hello sa mga Tagalite, kung musuroy mo, nice gyud diri nga lugar. Diri na ta mamuyo kay nindot gyud tanawa oh. O ilang lungsod ni pero dako ang ilahang building sa fire station, sa ilang anakanan, ilay clinic. Lungsod pa lang oh. Kaya sa mga sa senior kana yan naman sa ilang liga ng bayan. Unya yan o, liga ng bayan. Okay. Dayon sa police station. Ayan o. So, di naman mis lungsod, mag-tap-tap nami kay lisod. Madakpan ta. Sa bukid, okay lang sa bukid kay nanggibaon pud migma. Yan. Yan o. Valencia Police Station. Pag nanami sa lungsod, mura namig mga robot. Mata na lang ang buhok mo gimaw. Di ba, friend? Pag nanata sa lungsod, ang ato na lang mata mo gimaw. Gulo. Mana nga sa karong panahon na nindot yun sa bukid. Walking good. May na lang gani po kay ang akong gipuy-an private man. Mura ra siya bukid kitaon kay napuno man siya sa tanom. Pero nadyo ko sa lungsod. Malakaw ra tanan. Changi. Malakaw ra tanan. Market. Tawag nila sa market dire Changi. Si oh, municipal engineer sila sa office oh. Dako. Nato pa dong. So, pan sa gobyerno. Now, as in, dako jud kaayo. Mayor Edgar Teves. Oh, nangamong kanay.
Alam mo. Okay. So kung musuroy mo dire, pwede kaayo. Kay guwapa og safety ang lungsod sa Valencia. Hanoi. Pamatia ang pulong sa Diyos ug buhata. Akong susong akong agtang tawon. Pudyos na ko kung buhok kay naligo kog singot. Okay. Siya nang kabay. Pila ka kilometro tong among gikat-kat nga bukid ganina. So salamat Lord. Friend? Nawa. Kung makauban no. Kabuang sana. Dako kayo ang Valencia. Dako, limpyo. Bugnaw. Oh, imagine na. Oh. Oh, puno sa nom. Kana nga balay. Kana nga balay oh. Wapo nga balay giligos anom.